Handos sira sa usa ka problema. Hi Papa Joe, mayong unto og magpa-advise unta ko nimo. Kabahin kini sa among relasyon sa akong uyab. 1 year and 8 months atong primero sige kog adto sa ilahang balay. Og naabot ang punto nga nanrabaho siya sa layo. 10 months siya sa iyang trabaho. LDR ang amo ang relasyon. Pero kinaya namo hangtod nga niuli siya. Pero sa among kadugay nga relasyon, Papa Joe, karon lang giprangka sa iyang ginikanan nga wa daw sila gusto sa kuha. Iya daw anak ang nakagusto nako. Karon pa ko nakabalo nga maayo ra di ay sila sa akong atubangan ng iyang ginikanan. Sa diyang niadto ko sa ilaha sa primero pa na kong adto sa ilang balay, wa ko nila prangkahi. Karon nga may gidugayon na ang among relasyon, karon pa ni prangka diri nako. Sakit naon nga ako ang nadungog o gusto sa iyang inahan nga pabulagan ang iyang anak. Mao nga ako unta siya nga gibulagan pero wa siya mosugot, Papa Joe. Kay di gusto nga maguba ang among relasyon. Di siya mosugot nga magbuwag mi. Sa tinuod lang, Papa Joe, may nahitabo na namo. Og kabalo ko nga mahal kaayo ko niya. Maupod ako, Papa Joe. Mahal namo ang matag-usa-usa. Mao nga karon naglibog ko, Papa Joe, ipadayon ba namo ang among relasyon, Papa Joe? Otomano na lang nako ang gihangyo sing ginikanan. Salamat si Vince Denny nga taga Malaga, Bindoy. Yawa papalitoy, no? Wa mauyuni sa ginikanan. Pero yung anak, sa ilang anak pa ba dyan, nakagusto, of course. Siyempre. Uyabod sila pa ba dyan? Siyempre. Brightan ni mo doon. Anak, ginanoy. Sige. Pasagdaan di ka karon. Tignan. Oo. Gano'n. It's yours. Birthday man ni mo. Oo. Vince, sa imong sitwasyon ni nga na dong di ka kinahanglan nga mawad ag kusog sa mga pangitabo sa imong kinabuhi, sa imong gugma ug pagpati. Pagsikat ng araw. Vince, kung naminaw ka, waman mo gilatid ang hinungdan, nganong wa ka mauyuni sa iyahang ginikanan. Waman mo gisulti dito kung wa ba kay trabaho or unsa. Mistisa ra ba ilahang anak, unya ikaw murag makuyawan sila ka nga masaktan sa mohang dugo, ang dugo silang anak, kaya iklapas. Nga na ba? Ano may mga ingana? Naa pa ba dyan? Oo, wasla ko yun sa mohang naong, Kana. ingana. So sa mga diferensya nimo, imo tatong gilatid unta dito para matagaan na to og basihanan sa tong pagtambag. Siguro kung ako nasa imuha, imuhang sutaon unta pangutan-on nimo nganong di kanila madawat. And there kung may buka na nimo nga unsay rason nga di kanila madawat, mauna imong papangita sa ug pamaagi para madawat kanila ug imuhang mapadayon ang imuhang gugma ngadto sa ilahang anak. Yeah, for example pa ba dyan, itsura gyud? Well, kumingog ka nga itsura, pili naman na nga nga ingnon nimo nga ma'am kung ang itsura lang ang imuhang gikabalak-an diri nako. Gwapa man nimong anak. So, di yun may tabo nga mubati sa nang inyong apo. Kaya kung sa trabaho lang, maayo mong trabaho. Dako mong sweldo, kaya ka na kumuhion ng imong anak. Yeah. In fact, gani, kung mahimo pala, papaulion to diri niya.
di na ako patrabahoon. Ay, O, di ba? Maging ana ba? Pero kung ang imong problema ang problema sa ginikanan kay tambay barong ka, Kana pa or wadyo kay na nahuman, papangutana sa ginikanan nga, sa may nahuman ni mo dong, manakog limpis motor na. Hindi, wag padulungan ni nga na, no? So, ma-discourage yun. So, dili mo sa tanang panahon nga, gikontrahan mo sa ginikanan, kontra na lang yun na. Kinsa masagoy ginikanan, nga ginahan nga, ang ilahang anak nga dili mahimutang sa sakto labi na babae. Di ba? Siyempre, no? Oo. Kita mga kung napata sa bata-bata nga edad, tanaw na tumurabag against all odds ba nga no, nga na magbuot mo mus pagbati sa tao. Yes. Oo, tinuod na. Sa sinugdan makikutay nga na. Pero along the way, once we mature and once na more responsible na ta, ana na nato na Sabtan nga dili lang kay puro lang sad kanang mga gugma-gugma lang. Kikinahanglan ta mo survive, mo asenso, mabuhi ni kalibutan na. Di man kinahanglan nga yung madato, depende sa nanyo kung sa item pero kinahanglan jud pagkasenso. Kaya kung di ka makasenso, kasenso ba yung kalibutan? So kung dili ka makaparang sa dagan sa kalibutan, di mag-usang inyong relasyon. Di ba? Yung magubar nga pagpapad yun. Yes. Sige na mag-awan. Why mga maginikanan magud nga ginahan nga ilahang anak bati og kaugmaon. Kay base no gatuo sila nga dili secure ang ilahang anak nimo. Kay wa baro kay trabaho unya hayahay na nung kaayo ka. Kay kung maminyo mo ika na mabulahan sa hinaguan silang anak nga sila ang naghago. Di mo ganda tumlikayan, doon na yung mga ginikanan nga magkwinta, manggudsan. Nga kinalan mo, baos ka, haya ni mo, no, magminyo ka ng laki, ha? Siya may padadaan pa ni mo, pirmi niya, kami nagagastos ni mo. Haya gud anak niya niya, sure ka nga magkadayon mo, na, di ka buwagan. Wala daga. Ako yung ginikanan ng nga sa pagpapad. Naangang. Siyempre, ang naman sad, ikaw ginahan ka nga, ikaw sa ginikanan, purti ni mong paninguha, o niya, pag human, giusikan na sa di mong paninguha, kay nakigminyo ba rin ko, ano, namabdosog ka kalit, o niya, naundang, niya, imbis, ang imong damgo nga nindot kayo nga kaugmaon, Awa na. no, listen na kay kaugmaon niya, makaana din tadayon nga, matapobre man mo, ingana, di ba? So, kita kung anak na gunasan ninyo masabtan, kung may mo mong ginikanan, ingana, ikaw ba palitoy? Ang saban ko ba ba, Joe? Salamat ka nga. Sa pagbigan mo. Wala na to'y ginikanan. Mau gani, swerte kay ko ato. So kung ikaw, inon ka sa ginikanan, Litoy, Yes pa? ay sa pagpapa na ko. Wala pa di ay. Padaw naman na pa. Iho, Pa. tawag lang kong tito, kaya mura galayon ko. Sige. Murag, di pa na ako kaya nga ikaw magkatawag ka na ako sa pangan nga papa. Okay ram na po. Asam din pa padaw. Magminyo, magimis ang anak yun. Mauna nga ko ang tuyo ni mo. Mau ba pa? Nga naman di ay. Karon nga wala na si Unika iha diri sa akong atubangan. Ang ipahibaw kanimo nga sa sinugdanan pa lang wa kami makauyon sa imuha. Oo, sa kato pa. Nganong karon ba mo ni Franca? Kani adto lagi wa mo nasulti ana. Well, sa una, kung sa physical lang, gatuo man gud may nga mo tubo pagkagamay. Taod-taod naman mo sa akong anak nga Unika iha. Mauraman gyapon. Mo na yung pananaw pa. Basta sa imo ra mata, oy kailangan kagana nga eyeglasses. Sa mo. Pasalamat gani ko nga medyo hap na nga kumata kay height ra makita. Kasi nagpaklaro na ko ang iyong itsura. Mau ba pa? Usa pa, di ko gusto nga akong anak hilambigit sa kabarumpado
Nga notorious nga tambay sa labugon. O di ka ang babalaka na po. Ako'y pinakaisog sa labugon. Huwag mo sokol ako diha. Nga wa magkakasukol sa upaw. Labugon mo tigiskutan pa. Upaw man to. Kung sa karon na mulagi nga akong anak. Di ko masugot pa. Mahal ka ito na ako. Di, Sabi na Valentine's Day karon. di mahimo. Kaya nagatanaw kami sa future sa akong anak. Muragwa siya kaugmaon nimo. Naalagi pa dako kayo. Dako nga gamay mangani ka. Kontis patandua. Mau ba pa? Nagiro ba yung papa? Hambugir ko tao. Pilit ka na stita ni mo. Usa pa dong patrabaho kayo, amo kay trabaho gud. O lagi na pa eh. Ako ituod ko'y trabaho pero naman sa ko'y driver. Namasahan ako ng joke sa Facebook. Mau ba pa? Wa mo gani kay kapalit og mani driver na noon. Kung ikaw makapamatuod nga dunay maayong kaugmaon ng akong anak. Kana pa. siguro. Pero kung kanang imong trabaho nga magsigil lingkod-lingkod ng nanggater niya magsigil ingon kasya kanan At least pa. Presentable akong trabaho. oh ay mo trabaho imo naong tanawan na imong purol Purol? kung imo nang ubuon og ilabay nimo na sparil musaka na murag giud na man sa Lainan mo pa. Nangaon pa biyata. nangambog ka Dagay kadir. Piniuntun na ito. Balag buwan. Baho palandahan mo. Adlaw mataron. Pero nanimaho ng buwan. Ikaw papalit eh. Nga tayo, mura na yung mga papalit. Hindi ka ka-fight. Ako ba ba? I-fight na ako. Mga tayong fight. Sige nga, mura magagawa. I-fight na ako. O ikaw kung ikaw ang amahan, be. O ikaw ang amahan. Ako ang mahan. Oo. Bayron sa karakter. Sige ba? Bailo. Ikaw ang amahan, ha? Ako ang mahan. Sige, go. Dong! Noylitoy. Dong. Noy. Gitawag ko nabog nilito, ha? Nangang papa. Ayaw. Di ko masugot. Sabi gusto papa. Dili, dong. Uy. Ako pare. Pre. Iya po ko masugot, dong. Sabi gusto Huwag na katag-atag regalo sa kona. Dito lang akong gusto itawag di mo. Dito. Oh. Tawag ka na sa ko, Vic. Vic? Oh, yes, yes, sure. Dito. Vic. Oh. Ano na ang magkakaroon, Vic? Ha? Bakit naman din ako pohon? Kaya, kambisyo sundak ko. Di ko masugot, oy. Ano man? Huwag manguyab ka sa akong anak. Natin intention nga nindot. Di ko masugot. Di ko manguyab sa imong anak, oy. Nga naman. Uyab naman midaan, wala pa ako. Kapito na ako dali. Ano ginisulti at ang anak lagi? Di ko masugot, Vic. Dako kay kong supak. Ha? Dako kong supak sa inyong panag-uyab. Anong supak man ka, sir? Siyempre, wako kayo sa mga itsura. Dahil pa, sir, nawala ang komersyal. Problema na ginabi. Nay, ano daw ito, sir? Yun sa muntun mo imutang gikat. Ambot, nakat siguro, sir. I-try dog face daw. Kana, ayan. Oh. Thank you. Salamat, sir.
Yun na pa, sir. Ikaw, sir, nganong magbuot man ka, sir, pagbati sa imong anak diri na ako, sir, magbuot man ka. Siyempre dong ako ang maning anak tawag. Oo, gani, pero... Ako'y magbuhat ani. Dili, yaman ang pagbati, sir. Siya may nakabaw kung asa siya makauyon. Ako'y nagbuhat ani bataa. Oh, Ako'y niya. masunod. Ikaw masunod. Dili, uy. Nana siya kinabuya na instrumental lang, sir. Unya, ayaw pag ubos-ubos og tanon nako, kay kumo, kay ingani rin mapagtanon nako. Ingani pa ko karon, ingani lang sa gugma. Wa man gani kagabaw gani nga, ingani mo pananaw mo nako karon, pero ugma, wala na ka. Oo ba daw? Oo. Kaya ngon magkaanak be. Natakihon di ka. Ay, bakong taon oy. Ya. May pa-annual physical exam ka. Oo, taon dong. Ay, may nga na, sir, kay, di sa tanang panahon, sir, nga, kaming nasa ubos, sir. Ubos, sir, yun, may. Kung naalingin ang kalibutan, pwede may maning kamot. Hindi ko matuulingin kalibutan. Ay, spear noon. Sir, spare, si Britney na. Mo ba? Sa mga sir, ayaw pag-inga na, sir. Murag wasa ko ka boss, sismis, sir, da. Huwag gani kay trabaho kani sa una, nanguyab kas mama ni, Ay, ikaw siya ah. ba dong? May gani, gisugot ka. Ay, sabat ito, mabuking ta. Oo. Maguwang biya, nagkinsi katuig imong asawa, sir. Eh, pa na dato, imo ka na mga asawa, be, karawa, be. Sa baligyan na, mabuking ta. So, kwento na sila. Sige dong. Oh, ano mo? Ay, naku, di ka. Sute, oh, ano? Tunakas ng piano, wag kasugod. Kinalan, di juga mahadlok yun sa mong pagbati. Sumubarog is baruganan. Yes, syempre. Yan. Matod pa ni Heart, Sueco, Briones, Isoto. O naman, no? Ay, isuto. Oo. Suonin mo pa ba, Joe? Dito. Kumplito na hapit. Ngayon siyang di lang unta manghilabot sa hindi mo rin. Yan na lang din. Dahil mo na Problem din. Yan na lang. Yan. Akong ipibalo ka printiyan ang kagalahan ni Litoy Batok. Ako ang imusultihan. Birthday Litoy Kikaroy inot alibio. Yan. Nakatag mo lang, Roy. Ay, Ate March, lingaw ka sa Ate March. So, yung anak bitaw mga kabarangay, kinahanglan nga, kung doon na mo'y kuhan, barugan gina ninyo. Sa tinunan na lang, wala mo yung mga kinikanan, siguro lagi naglantaw sa kaparutan silang anak. Pero mo na, encourage na ninyo, mga uyab sa inyo mga anak, katanaon nyo ubos, nga musaka, gina. Daghan kaayo diya. Daghan kaayo diya nga naminaw karon nga giubos og tan-aw sa mga ginikanan. Unya karon ni asinso na silang kinabuhi. Oo, yeah. Di ba Roy Inot? Alivio? Ayan. Grabe na taga-sinso na pa ba, Joe? We'll be right back. Prospera sa usa ka problema. Okay, naay problem din papalito eh. Pagkataas. Okay, go. Prospera sa usa ka problema. Hello, Papa Joe. Papa Litoy, magpahandos ko palihog pabira sa akong problem and don't mention my name. Papa Joe, ani ni siya, nagabang mi currently karon sa balay sa among stayhan. Ang owner ani Papa Joe na house is Canadian, niya Filipina ang iyang wife. Rent to own ni ilang house, among gipuy-an. Mao mahal among bayad monthly kay rent to own man siya, Papa Joe. Karon kaniuli ang wife sa Canadian niya, sige siya og ingon nga naay ganahan mo palit aning balaya. Nalain ang akong ginikanan sa iyahang nga gipanulti, Papa Joe. Kay magsige ingon namo nga kanus daw namo bayaran in full ang balay nga naa daw ganahan lagi nga mo palit, Papa Joe. Wa man sa kontrata nga bayaran in full dayon ang balay, Papa Joe, o nakastipulate dito kay monthly ang bayad namo ana, Papa Joe, nga amount hangtod nga ma-impasse in full amount
sa house. Papa Jowa, baya yun may palta sa mong pagbayad maski dako kayo ang monthly rent niya. Sayon-sayonon rami ug ingon nga naiganahan nga mupalit sa balay. Nya naa pa mi nagpuyo diri nagbayad monthly Papa Joe is 30,000. Unya ang owner 15,000 na lang daw ang ilang i-refund namo sa 2 ka years na sigig bayad ani. Plus 150,000. Di baya tami musud uning kontrata if knowing lang from the start nga mahugra ug abang ang katunga among gibayad. Wa man gud sa kontrata. Unsa may namang buhaton Papa Joe? In bad terms na pud may among relationship sa akong parents ug ang owner sa house. Please advise kay medyo taas na nga akong problem and hope nga ganahan gahinan nimo og panahon nga basahon and more power. Yes. Wa mo siya mingon nga don't mention my name, no? Wala pa ba, Joe? Pwede niya siya don't mention my name. Sige. Oh my gulay. Your problem is very easy. Ina ko papalito yung ano. Sige, nga naman, Papa Joe. In the first place, naay kontrata. In the second place, Uy, doon na gina kontrata di ay. Wala na pamatuod, Papa Joe. oo. Mao di ay. In the second place is that naka-stipulate yun dito nga rent to own na siya. Yan, ang terms. Yan. So, unsa may imuhang edge ni mo ani? Well, syempre, pwede mo sila, kung ilang palito ni nga, di mo sila kapahawa ni mo na may kontrata dito. Oh. Di ba? Gawas kung na may mga discrepancy sa inyong pagdata sa abangan nga ingana. Wa may nakabutang ka dito nga subject to change. Oh, di ba? Bitawsan. So naka-stipulate siya dito nga rent to own. So pwede ninyo ikiha mas dako pang kiha nimo nga gamiton nimo konsulta kag abogado. Kabayad bitaw mo abang nga na kada ko abogado baka breach of contract na. Pero kana kung ibaligya niya diretso nga wa mananggit niya pero kung sige na siya padungog-dungog ana mo nagingon palagot sa kontra. Pero di siya kapahawa ninyo kay naman may kontrata. Oh, di ba? So tigil mo makuan ingana gyud mahadlok ingana. Di ko jud ang kabalakan. Oo, kay na may kontrata. Kung maingon diri nga magsugod ang inyo gawas ko naka-stipulate, okay? Sa contract nga mingon nga this is a rent to own basis and it will start after 3 years of paying ingana maturity ingana or something like ingana nga sitwasyon nga failure to kuan ingana na naka-stipulate ba or within this is a rent to own pero subject to change before blah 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 ingana. So pwede na nimo i-kuanday. So pwede siya mo reklamo So ningon siya diri nga so i-push jud na mo ang kaso Papa Joe. Mao man namong plan. Di saan ninyo kasuhan. Nganong kasuhan man ninyo nga wa pa gani mo pahawaa gani padungog-dungog ra gani. Gawas kung dunay illegal nga eviction niyo diha. O di ba? Maski naman siguro dili gani suwitog balaod makabaw ana basta dunay kontrata. Naka-stipulate na kinahanglan na ana due process ingana. Under what man nga article sa inyong kontrata nga iyang basihanan nga i-withdraw niya ang inyong terms and condition nga rent to own. O, di ba? Ino niya nga, ano mahawa ang midri? So, why may pahawa? Kaya kung inyo may pukso ng pahawa dari, na ay kontrata dari, dako na ba kani? Ya, sa pagdating nga na day, ningon ka, Canadian ang tag-iya ana. O, tanawa asa anak nga ana, sa Pilipina ba na? O sa Canadian. Kaya basin wa kabaw ang Canadian nato, basin gihimo siyang dami. Basin Papa Joe. Dami sat-sat. Dami salita. Dami no. Basin mo kabaw nga Canadian ana nga mo na yung gibuhat sa balay diri, mo ka na yung sabot. So again, ayaw sa mo og plano sa maikihan ninyo ana no. Gawas kung doon na sample ka ng mga kanang mga simple lang ang mga kaso ba. So i-konsulta na og abogado ingana. Di ba tagam na ingana.
na asa good kay kasagaran na ba di sa na to ma-generalize no, but there are some nga maminyo bitaw sa dugan ng mga foreigner unya mo sinso na gani inig asama dili tanan na naalang kinamjo kinilan nga na mura na og sikin sa sad nya orbas la kabaw sa balaod nya may tabo na noon maimpas na noon ang ilahang kuan Ilang kontrata pa ba dyan? na ako'y kailangan nga gatuo siya nga ni kamatay sa iyahang bana kay foreigner maabot sa iya ang kuan so iyang giloan ang balay Karon? oo barato ra kayo mapagkaloon usos pag-abot nun kay napamnila yung asawa ang foreigner sa gawas dito tanan na naungot dito sa gawas ang mga benepisyo Yabonin noon siya so wala na siya ikabayad siyang balay nito para sa balay Tuwara. wala na yung napunta nun yan nun Maog yun. ang balay okay Day salamat sad kung Day natin consultation fee Hindi pala inanap pa ba dyan? Dato na siguro to. basta na kontrata nakastipulate sa kontrata nga na mga terms and condition nga tanaw ninyo wag yung mo nalapas ay yung mo kadlo ka na kay gipirmahan na nila gawas kung inyo ang kontrata dili sa notarized dili legal muna kuyaw okay Papalitoy Papa Joe. okay ito sa ning i-play ning itong mga commercial okay Sige, doon na kontrata. doon na kontrata anyways mga kabarangay we'll be right back don't you go Andos dira sa usa ka problema. Good PM, Papa Joe. Papa Litoy, na ako'y problem sa akong mga anak. Papa Joe, wala naman sila respeto na ako. Papa Joe, kusog naman kay sila mutubag. Sultihan, di maminaw. Mao nga, sige na ko sila kasaba. Ang mga tapulan pa, unsa kay angay na kong buhaton, Papa Joe. Please advise me. Si birthday ni Papa Joe sa Hindang Leyte. Everyday ko maminaw ninyo. Well, mo na siya ipanultiyon nga na kung ano, Beth, no, nga what's going on with your children or sa itong mga children karon, it will boomerang on us. Tanan mo, boomerang man yun na nato. Kitang mga parents. Okay? Nga no, kung bright ang inyong anak, dahil di mo kaangkon liwat na nako. So karon tapulan ang inyong anak, di na mo mangangkon liwat na ninyo. Mawag din na pa ba dyan anak gina. Di ba mapahal, no? I'm not saying tapulan ka. But, huno na, nga, ang tawgi, nga pagturok ana niya, nga nasabod sa usa ka, butang to lang, kahoy, nga nabawog siya. Then, Kung dili na nimo na siya tuliron samtang tawgi pa na siya nga matarong ang iyang pagtubo, inikahimo na niyang tanom nga mahimong munggos, bawog yun na siya. Di ba, papahal? so wala chance mo tulid pa na siya. Matulid, mabanggi na. Oo, mo na yun nga gahi ng sungay. Ang batasan sa to mga anak, kung gusto mo nga mingon nga wala man di man ko ingana Papa Joe kuan man ni kanang tinaram niya ko ha nakuha gud ni niya sa barkada sa ilang mga kuan now pangutana kung nakuha na siya ang mga barkada asa naman di ay ang inyong authority as parents nganong wala man na ninyo mapahimagnoy samtang sayo pa or basin ka ha layo mo sa inyong mga anak uwa sa mamahimong barkada. Di ba? Correct. We should be the first nga mahimong barkada sa atong mga anak. Remember, we should be the first. You know why? Sa education palandaan, ang linya na, education starts at Home. So meaning to say, sa balay. So kita mismo ang mutudlo sa atong mga anak. Kita yung una mo pahimagno sa atong mga anak. Kita mo hatag og giya. Kinaan na siya sa commercial sa TV, laging kung ano ang ginagawa ng matatanda na nakikita ng mga bata ay siya ring susundin ng mga bata. Di ba? Ganon. Yan.
So, I hope nga ma-encourage na ninyo nga na. Di sa na ito mga sa influensya, no? Kaya mga bagong tubo ron, lahit na lagi kayo ron. Dahil upbringing pa ba dyan? Sa una, mga bagong tubo sa una, yung araw rasa, magbawa nagaglunit dunggan, pasudlon sa balay, kaya sige pagduwag basketball. Karong panahon na, ang mga ginikanan, maluyan lagduot silang anak, pagawason ng class 4 para paduwag basketball, magsige na lang Japon og cellphone. Diba? Ana. So, ang pagpangasaba, okay, wala na problema na depende mo pero lahi naman gud ang henerasyon karon. Di na kay kakapataka o kanang kasaba ngayon anak kay Ayaw pa ba dyan? usahay ma-depress pa. Report ka sa Facebook. Okay, so muna nga ko ano samtang napanang yung mga anak ngayon na may mayan yung storyaan yung pingitan yung diversion ganun tangitan mo ways ba nga nganong angay gud siya manglimpyo nga na pero ang mga bata karon lahi na gud kinala spoon feed ba instead nga sa una na yung mga ginikanan karon mga bagong tubo mga bata karon mga bagong babe mga infant ba ako di siya infant kana mga Kon pa. child o mga bata pa yun Yan. digay mo kaon gani o saon na so nga kaon ka dip saban bunal karon luhod ka Wala. Madok tayo pa ba dyan? kaon no pero karon lahi na naidagang guilty ani mga ginikanan Dagang di maigo pa ba dyan? oh kaon na di ka mo kaon sige na kaon na kay mga tutag SM mo niya haller Dagan dyan maigo. ina ko way maigo ani nagkagay mo message maigo na sige na nak eat na nak I will buy you toys if you will eat o sige I will go to McDo. ay ayaw na kay bayad hay kami nitag Utang sa oh sakto dili Sakto ginagawa ang mga ingana pero sa unang panahon ay kaon ang pangadok sige ay kaon yun di ba binikatug ni mo manghungkap ni mong kag skaldero di ba Ano yung panghadlog sa una? oo sumukaon yun ka yeah na ay mga pamagay nga psychological nga test na pagkuhan sa mga bata sa una or ang mga mana saman kao ka di di kayo kaon paslo ko ng kaldero sa mga marmar Kanas pa ba doon? Di na yung anay na adi kanas pa pa doon lahi Lahi na tubuan na laro kayo. yan Huwag kinakahikap o kaldero gani. Ingo sa dahil si Atso. insik may kubo siya di kumutuwa na piti na ako nang magpayabag-yabag katilaw na ako ng kastigo oh. So depende lagi na sa upbringing nga na lahi lagi yun sa una o dinadaan karon ang mga ginikanan magutungot sa kabisi nila nga dinas lagi na mo hands-on sa ilang mga anak daghan na kay mga alternatibo ba mo na mga anak dili gyud inga anak ka okay ato ning Sige. mo kabantayan ni mga kabarangay kita mga ginikanan kanang dunay mga yaya kanang ini kagabi na makita nila ilang mama asa mas attached ang bata sa ginikanan o sa iyahang yaya Sayang yaya pa ba dyan? di ba Yan. oh so now wala ka magyaya kay nihit ang kwarta oh. So inig nakay buhaton man laba ka kapuyon ka nga mobantay kay di ka kay eskapo ana di mo patugi mong anak kasi buhaton ron sa mga ginikanan ron tanagaan og tablet ang bata may tablet pang katug tablet nga tanawon ba Makarelate ka dahil. oo sige watch the cartoons kay manlaba ko ay lakaw ha diara ka manlaba now ang question there balik ta sa sinugdanan kung ang yaya may perming uban sa bata asang respeto sa bata Siya ya. very good little so karon Maniging kung magsige na lang og gadget ang bata how can you plant respect o attention sa imong anak nimo kung ang iyang gigunitan permi puros na lang gadget so asa man siya mas mahaylo sa imo ha o sa gadget Siyempre no. Gadget ka na pa ba dyan? yan so mo na siya lahi gyud na sa una oh
makistorya ka sa imong anak, mangutana ka. Musta mo eskwelahan? Sa man ka, ano naman yung anak? Karon lahi na. Oh, ang kastorya sa mama, iyang ka-chat, iyang mga barkada, kuan naggunit og cellphone ang papasad, chat sa giyaha. Ang anak sad chat sa giyaha. Ito yawa na no. Dugol kay sila gadungan to sila kaon pero lang una-una wa sa ilaha. Naa sa ilahang mga ka-chat. Sa unang panahon, like panahon para namo ingana. Inikaon nimo nya himi di kay kagana sudan gani kay dili nimo type ang sudan. Ingnon ni kasi mong mama, "Hoy, kaon dia. Kami guys una gani." Sus, wa man gani may sudan gani iya kami magbahog rumig mantika ingana. Mawagid pa ba Jo? Di ba? Yeah. Kaya nakakawa na. Uy, ikaw ay sigyaw-yaw dia. Kami gis una gani. May gani katiguman imong palit dia. Palit na nimo sudan. Kami gis una gani. Manlakaw ra man gani. May maglugsong sa bukid. Inganam na kay migabaw. Ingana kamo hayahay na kay mo karon. Sige naman din. Ano naman kay kabo pa karon? Oh. Di ba? Daga mga mag-text karon kay mo gyud na siya realidad nato. And then if kung dili gyud nato ni pangitaan o pamaagi nga somehow ma-impart nato ang mga kalaki sa una. So pwede pa nang matulid pa ba Jo? Daghan pa mga pamaagi. Di pa sa ka makaingon nga kuan. Pero influencing na mo kayo gud ang technology karon. So ano papalitoy dili sa ingon magkuan ha. Kung makita ka og kanang mga damit nga ngilngig kayo, makaingon jud ka nga taga syudad na siya, di ba papaal? Tinuod na pa ba Jo? Madto kag probinsya, makanindot kay sapatos dito, maka-branded ka og sapatos, bahala na og kanang imit or sa. Branded kay sapatos dito, or nindot kay mga color imong pilion dito. Ino ka nga taga syudad niya. Pero karon no, kung unsay mga dinamitan diri sa syudad, mauni dinamitan sa probinsya, di na ka nakabaw kasi pure taga syudad o pure taga probinsya. Ito ba Jo? Oh. Sumaan na di kong taga syudad ani. Ang tao. Ang tao. Tawara. So, di na to malikayan bitaw nga. Depende sa mga ginikanan ng namino karon kung kuan. Mailahan ng kuan. Keypad ra ko bro para way chat keypad. Ya textmate man sad. Keypad na para smart customer pa ba Jo? Okay, so na niya. Bayrin na bitaw tumpak jud kuno. Di siya kung sakto ko tanan no. I'm not a perfect parent, but as much as possible I always find time kay layo ko permiso. Every time nga nanak ko sa balay, time gina ko naging sa kong anak. Kay dugay bi ako trabaho, 8 hours bi taga trabaho. Okay, sorry siya. Uy, abot ang barbecue. Nanakuan? Aba? Paig na. Salamat ha. Ako na i-greet ka na naman. Vincent Dupues. Sa Norte. Salamat. Kalain. Pero hindi tinuod. Tinuod, uy. Anyways. Yan, sige pa. Akong 3-year-old nga anak nakabati sa mong giingon eat buy toys ha. Nakasabot siya nimo Papa Joe kay English speaking man siya gamay. I mean, kaintindi siya og English Papa Joe. A good thing, okay? So, hello baby, and I hope that you will follow and obey your parent or your parents. Yan. And sa una Papa Joe, kay bunal dayon, basta di mo uli kaon, napason dayon og bunal. Karon, dili na mulakaw. Magsige ng lagunit og cellphone. Boycott. Teka, tanga lang ang bunal Papa Joe. Okay, napadring ato ring inay-inayan diri. Shout out lang ko sa kusog kay mo diri 99.5 RT sa Aqua Seaside Water Station yan sa Mactan. Salamat ya. Yan, gikan ni Ogsay Nilo Apusaka sa. Okay, let's check the phone line. Hello. Hello, mayong hapon. May hapon sir, si ato sir. Kanang bahin ba sa kanang mga bata bitaw karon no? Salamat kay sir kay. Ilaila sa ta sir kasi nga na to.
ako to nimong secret admirer gyapon. Kasi kit may lalaki pa ba dyan? Wara. Paginto mo ko yung mga yan. Oo. Sige. Kaning bitaw mga bata ron ang naagyoy sa di man ang mga bata mga ginikanan gyud. Kay og unsay itudlo sa ginikanan og unsay tugot sa ginikanan sa mga bata, mo ginay buhaton sa mga bata. O di mo disiplinahon ng mga bata, o di disiplinado ang mga bata. Kay ako bitaw, Papa Joe, ang tanan katubo na ko akong anak o mga pagumangkon, wagi na ko na sila pawa, pero i-deprive na ko sila og unsay ilang mga gusto. Like, kato sa una, mga games, mga video games, karon cellphone. I-deprive na ko sila. Bahala na sila. And then, when I do it, kung imo nang magnisip ako, di pa ko masuko. Pero, maski karon nga 30 kape ng mga edad, sitsitan lang nako, kibaw na sila nga dili ko yun silang gusto. Unya, dili sila mahadlok nako in a way, kay kada kita nila nako, pinangga mo kay ko nila, ilang dyan kong gakson. So, swerte lang siguro kung saan ko, pero mao nang akong experience. Depende kita sa authority nga imo ang ipahamtang sa imong anak o sa mga pagumangkon. Inga na. Kabantay pa mo anak nga doon na sa mga pagumangkon. May buong mo pagumangkon ha, lagyo pag pagumangkon second, third na. Mas mo respetar pa sila silang uyuan kasi ilahang mga ginikanan, kay lahi og approach ang ilang uyuan or iyaan kasi ilahang mga ginikanan. Correct. Oh, naay mga ingana eh. So sometimes even as sa imong anak, you should approach as a friend. Mao gyud. Kaya para nako ang bata ug unsay mga bisan siguro ko pero mga 90% ug unsay makita sa mga bata or unsay gipatugot o disiplina sa ginikanan sa bata mao gyud mugawas. Kanang 10% na magyoy bata gyud nga likoy gyud utok. Naman ganay kitawag sa kuan nga doon nagyoy black sheep. Yan. Kada pamilya bitaw nato doon namang gyud usa nga Malahi. ibaw ka na. Unya, what if Ikaw kung Papa Joe na niligi, duha ra may kabuok. Yan pa na may nagselos, ko na kaya may secret admirer. Okay yan, nagkasalamat bro. Okay, dagay salamat po. Okay, sige, bye. Yan. Saon lahi na mga bata ron Pops, dili na patuo masuko pagani nimo. Di lahi na lagi study kay but na. I don't know. Murag sa pagrespeto, Papa Joe. Di tungkol sa siya sa influensya lagi. Bitaw. Yan na, di man gini mo na malikayan nga na nga lahi na nga tong dinadaan. Katong sa una nga disiplina kay kuan magtugod ka ng pangkinatsila kinating ba? Karon kay western naman ang dating ron, di na nimo mabunalan or else na tao. Yan. Okay, napailay pa ito katapos ang problem. Text line, o painabot rin, Papa Joe, mga reaction pa ni. Reaction, sa may mga reaction. Reaksyon ng bayan. Scientific method na gamit karon sa mga parents Pops, pero sa una ang patakaran scientific jud basta di patuo tipok. Gikan ni Royak sa CPG Island Bohol. Yeah. Scientific kuno karon papaal karon sa una scientific simplang tipok. Okay. Karon panahon Papa Joe, mga bagong tubo ron nagproblema na sa love life. Kami sa una nagproblema gid mi unsano pag-ikya sa balay para makaduwa ko og pagkatulgon bighapon si Eve ni Papa Joe. Tinod na kapoy ka na matug hapon. Mula Mas siguro ako matubo siguro. Ano matisipan sa kay hapon, Papa Joe? Di magubalagon. Wayog so iglaag jud pabalitay kadako ko. In fact, di ko sa binuang high school na ko nakat-on og labang. Halabang mo ba? Yes. Oo, kanang mga kasada. Oo, labi na kung kagamay sa una. Gamay pag ko nimo. Di ko hunungal jeep.
Mo ba? Yan. Sige ka pamukong sa una good. Dili man kay mahog na magkakabragaw. Di mo po kakapliti kay bata mo ka. Ano nga na. Maangin pa jo. So inigingos ko mga nga tug kay para mutubo. Nya di mo ginagimlag na so lantaw sa mga bata nya. Di pa man ingana ka. Kuan ang Guadalupe so na medyo mal probinsya dating mo to zona. Oo. Sus kapuya lagi ka ng acting lagi gikan og alauna hantod las 4 gapiyong ra ka ba yung wag siya pa to. Kasi kasuway na eh. Kasuway po kay ngana. Kasuway ka na ba pa? Akanis papahal gabis ko ng hinano ka rin kita asman. Maski din pagkatulgon matuog siguro ni. O ginas mga gilikanan so na tug. Piyong-piyong ko yun. Okay, sige mga kabarangay. Si Papa Litoy Pops, wasa na tugtog sa ito. Hantod ka rin. Hindi, Bob J, nasumba na ginistog. Muna, makatubo. Yan. Gabiya pa ba doon, no? Gabiya pa ba doon, no? Oo. Narabay annual na physical exam. Okay, sige mga kabarangay. Ato ni dugay-dugay, dugay kakaos pa doon. Okay, Papa Joe, lahi man ang paggiya sa akong amahan na sundang ang ibunal. Di sa na. Luya po sa nama. Pero dilim na kuan. Di siguro na tinudon sa gibali. Igor ay hana siguro, Papa Joe. Oo. Yan. Okay, sige. Nalingaw ko sa mga comments o bang mga kuan. Pero kanina di pa ni mga tiguang. Ang mga medyo bata pa ni siya. Di na mulakaw, Papa Joe, kay wala man ng signal ang mao na. Di naman lakaw ang mga bata kuno karon kay walay wifi. Di ka ni Ryan or Hel tinood gyud na. So nabitaw kung may mga play sa balay, mingon nga mas dali ka sudlan og may mga play kung nakay telepono, di ba mapahal? Na may telepono, sige ma'am, okay, stay in ko. Karon lahi na. Lahi na karon, Papa Joe. Manguntanan din nga kanang nanis lay wifi dito. Okay, style na ko, Papa Joe. Sa una kay kalkag dayon sa buhok para ingnon gikan natug. Ya, naghana kay mabuking ini mas. Adaghan kaayo, Papa Joe. Yan. Okay, sa may mga kundi. Papa Joe, minimo diri sa Argao, no, sa Hampang. Greet lang ko sa akong manoy sa Banawa, si Michael Balaba. By the way, Papa Joe, si Ronald ni Balabat sa Argao. Kiningana sa una, mingon ka nga sus. Layo rin mo sa mga bata sa probinsya. Mga behave na kayo, pero mga bata sa probinsya. So, tiyan mo, hindi na tanan bingana do. Lahi na saan? Yes. Ang ubang mga bata sa probinsya, lagyo na kayo. Usahay, maabot pa sa Luyos Balay. Ngitag signal. Kaya nagduwa, para makadata, para makaduwa o Mobile Legend. Ay, kung ignawa. Isos, di ko mo ito. Ang uban ro mga bata ron, wala. Di na masugos mga mas probinsya. Kiniglingi, wala diya. Tunas liyo, tunas ad. May patong na ito sa mga. Ngitag signal. Ana. Yan. Bro, happy birthday ni Alicia og ni Esther day. Amo ni mga buutan nga BHW diri sa Barangay Hubay. Salamat yan na ni Consiel Darwin Apas. Yan. Wala na ikong panahon mga kabarangay kay nanimahon ng Dorting's Barbecue. Pakas na to. Pakas na to. Diet na noon eh. Biya pa doon, mantika naman ba? Biya pa ganyan. Piyansa, gusto ka pa-admit.